يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Ni pasal sancu ayat patutanan nasi imingi sumpat kumiyaw na tiyak-tiyak Magpu dan masa isaa program. Isaa paragraf. Mana yang salah kau ni paragraf man angaya pagpunan tadi. Agi ang na dua ka lain ay patut nasi kumiyaw kasumpatan no istorya niyaw na. Na istorya ya wallah. Ya ahlal kitab, ya ahlal kitab, hai sukir ko kitab, hai sukir ko kitab. Lain yuman ahl. Yang na ahl na maaloy na may ka dak lima na ahl. Egira ko na ayat pegusar no Quran na ahlal kitab. Ikadua pegusar niya na utul kitab. Loba ni mang Quran kaya pegusar no Allah na ahlul kitab utul kitab. Ayat muradian na al-yahud wan nasara. Andit ni kalau yung ahlul kitab na pipikiran at nasiran suma Yahudi o suma Kristiyan. Al-yahud wan nasara. Ayama na ahlul kitab nakir ko kitab. Kagi ito Yahud na kitab ay niturong umo sa anabira sa Taurat. Na kagi ito Kristiyan na kitabiran so Injil ay niturong unabira na so Isa. Na so Taurat na kitab, na so Injil na kitab, na ayaki kitab ko Taurat na Yahud, na ayaki kitab ko Injil na Nasara, na bituan siran sa ahlul kitab. Bituan siran sa ahlul kitab. Ayama na ahlul kitab na kirk ko kitab, na utul kitab na bigan sa kitab. Yena fi'laya, nagyuto na isim. Bigan sa kitab, kirk ko kitab. Yan na ahl na ayat kalilida makna niya na bimakna sahib. Makna niya na sukir sahib. Na makapumaknawapan sa zawjiyah. Makna niya na managka, halmaka, ahluka, na inisir ka na so karomang. Batka so karomang. Makapumaknawapan sa usra, pamilya. Makna niya na pamilya. So pamilya ka. Ay na yan kuno ahluka. Ada mababalik so pamilya ka. Kiti mga manaw ahl. Kiti mga manaw ahl. Natiyawak sa Allah sa mga Kristiyan agus sa mga Yahudi. Tiyawak sira ng Allah. Ini tawag yung kiran na hay sukirag ko kita. Ang mga Yahudi agu mga Kristiyan. Qad ja'akum rasuluna. Saben-sabenar amya kaumar kanu rasuluna so Muhammad sukwami. Ay murad sa na rasul na so Muhammad rasul. Ay mana rasul ukiyaw saya tanuron rasulu na datar so ba'asa agu arsala. Arsala. Mana arsala na ba'asa. Mana ba'asa na arsala. Mana na siyubu at na misyonian. Ano misyonian. Arsala na siyubu at na uitian. At na uitian. So rasul, ayang murad sa no rasul, na so Muhammad. Rasuluna. Agyan so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyakaw markano atiku Allah sugu ami asu Muhammad.
Aya mga sifat yan, nagugalbog yan na isa, dua, rakam wahid ay galbog yan. Rakam isnan. Tamang said. Yahdi. Ikatlo agal buku Rasul yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Ikapat wa yukhrijuhum minad dhulumati ila nuri bi'id. Ikalima wa yahdihim ila siratin mustaqim. Ganani lima apiyaya ku Allah agal buku Rasul Muhammad. Aso kaya pa ganyan no, natuso to nabi, to sa Rasul. Paganayagal buku miya ka umartano susugo miya sa Muhammad. Yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitab. Ipagpayag arkano, arkano so kadaklan kung anin aya masuswa iyo na pagpagmaan niyo buon ko Taurat. Buon ko kitab aso Taurat. Ang kaino, nagyan may Taurat na may aloyron aana suguon o Allah amuri purya nabi aso Muhammad. Di ba mga Injil ni turong ko isa na may aloyron aadin suguon o Allah amuri puri ang aran niya na so Ahmad na siyo Taurat na so Muhammad na ayat din Muhammad na ayat din Ahmad ayat din Muhammad na ayat din Ahmad. Nagkabot iyao mga Yahud si ko Taurat nadirat tiroon si sa Makkah ago sa Madina miyumad sa oras kuragon afayt 3 siko qabla al-milad. Ay mana niyan na ye ragut, ye sumilad diyan. Mana niyan na iman to na 2014 o 13. 2013. Agi kay ragun na di panutul no mga Yahud. Sigira na miyaloy mga Taurat, aso Muhammad, na ibuta sa ngay oras. Naso mga Arab na, sigira na, andun di kasugo Allah, ko Muhammad, na perhatian na. Sumamong sa mga Yahud, na sigira na andun di kasugo Allah, ko Muhammad, na makataling na perhatian na. Kataw ni Rasul, rupaan o Rasul. Kaya rupaan niyan, na adna lakawasising sa pagulta na kaya wagan niyan. Kailay iran. Adikan sa sadaka. Naibot ko niyan na pamamagayan. Napkabati iran. Nakagya so Rasul sallallahu alaihi wasallam na si igumi mo ko mga Arab, mga Kuray, at dagmo ko mga Yahudi. Nakiya maratabatan siran na piyag mairan so matatago ko Taurat. Piyag mairan so matatago ko Taurat. Kaya nga ito, matatago ko Taurat ay may turong ko Musa alaihi salam na kagido dakirang Musa Muhammad na piyangalin nila. Piya kaya nila ko piyagin na yun. Kau pa mako sikiran gumi Musa Muhammad kabang sayran ama yan nagwina yan nadirang pagalit. Ay niya kasubukiran sa daerang galbuka sa Taurat na maratab. Ya maratabatan sila kay inukira ko sugu Allah. Nakaw ipapayag iyan arkano so kadaklan kung anin asakano na papagmaan niyo apuun ko kitab aso Taurat. Na isa piyag mairan nga so arrajum. Gino na rajum naikira niya kasinan so at nakaromanian na prajil. Naipagisa kira ng mga Arabo ito na ihukuman yan. Aw ba di surajum na may aloy si ko Taurat naliram tiro na piyag mairan na inituro ng ayat. Inituro ng ayat kita ayat.
Ikadua arba'anu rasul wa ya'fu an katsir. Pemaafnian adinian puter an katsir sukadaklan pegmani. Eleni man rasul kala ini gato anti makapkaya sa mga Yahudi. Nasukatawan ng rasul api agmairan asisi ko Taurat ay pagisikiran na pagman mampu rasul. Dinian sirang pesuk, dinian sirang pakapkaya. Na taman tadi aloy ng Quran na dinian pagaloy. Na ikaduanan ay makna niyan na maapan niyan ka dinian setaros so kadaklat ko pagpagumaan niyo. Kadikya ako. Napi perumanan Allah kay ni pagrian. Kad dia aku. Saben-sabenar mia kauma rekan. Ngomong mia duut ka bigru Allah sukat ker. Sabnara mia kauma rekan. Min Allah aku Allah. Buku Allah nur yang ana nur nagyan ang surah so Muhammad. Sabi sebenarnya niya markano aku Allah so sindaw agyan ang surah. Nagyan ana nur na dua ini maknaon no mga ulama nur na tigirana so Muhammad. Nagyan na ni mabya ama na niya. Ikadwa ini manayranol na al-Islam. Nakakisabuan. Kada Islam da Muhammad. Ada Muhammad da Islam. Kagi ayaming italing mo rasul na su Islam. Na su Islam na ayaming gulalano na su Muhammad. Na sindaw uto apuun si iku Allah. Sindaw tihaya apuun si iku Allah. Ito na ikadwa may kauma. Sebenar amia kauma arkano apuung Allah susindaw aku kitab amaraya agyan ang Quran kita nur wa kitab agyan ang Quran na sama to na ayamia kauma apuung Allah na sindaw agyan ang Muhammad agyan ang Islam. Na sukatir rasul na hadis. Sukatir rasul ako sugal pakiyan na hadis. Na ya pitir Allah na miya kau markano so hadis ako su Quran. Gitu miya sir Allah. Kakagian sunur na ginan su Muhammad na langogal pakiyan katir yan na hadis. Agian su Islam na su kitab na Quran na ayat na miya kau maapitir Allah apu Allah na su Islam. Sebenar amia kauma rekano abu ko Allah dan napunan niya. Agi sa mga Quraysh nadiran tero nagi Quranan na ini pagdao mga Yahudi ko Muhammad. Ang ganda siya Muhammad na di pangabatiya di pangasurat. Na mustahil. Na inaluy Allah punan ng Allah ang anak Quran ako hadis. Puko Allah. Asin daw ako kitab amarayat. Kitab amarayat.